everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Once in a lullaby. Nahibaw ko. Bad influence ka na si Venus para ni Morrison. Busa. Distansya anang bayhana. Doda ko'y ipatrabaho nimo. Gawas sa mong trabaho sa creative department. Unsa man na, Tito? Gusto ko nga bantayan mo si Layla. Unsa? Imuon ko nimong bodyguard ni Layla, Tito? Oo. Mas gusto ko nga ikaw ang bantay niya. Kay kabahin ka na sa pamilya. Ug mas mo salig ko nimo kaysa uban. Mpingi si Layla kay siya ang umaabot nga manununod sa tanan kong kabtangan. Unsa? Dili ko gusto nga magarasan siya bisan gamay. Pero dili magpupulis, Tito? Ang akong giingon nga bantayan lang nimo siya ug tudloan nimo siya sa uban nga nakatunan mo gikan sa mga Laurente. Tito. Sorry nga nasultihan ka ni Teresita sa tinuod mong pagkatao, Rickson. Pero wa na milaing mahimo gawas pagsulti nimo sa tinuod aron maning kamot ka. Tito. Kinilang ang akong ikapasalig ni Morrison. Huwag na usab sa tanan sa atong relasyon. Ang ako lang nga dawaton nimo si Layla nga akong anak ug nga imo siyang ampingan. Rickson, nahibaw kagyod kung giyon sa taga sa pagpangga ug way mausab ana. Tito. Ang ako lang. Doon nagyoy magkabantay ni Layla. Gikan sa imong uyab nga labihan ka maldita. Oy, malipayon ka naman, Layla. Ay, Sir Diggs. Ay, ingon ini magyug ko. Ganahan medyo ko maglipay-lipay lang. Mayo. Good. Uniyan sa naman si Papa Lucito ni Ma'am. Wa siya mga panugo ni Ma'am. Panugon? Kuan, wa pa man, Sir Diggs. Di sa ko ganahan maghisgot bayan siyang sakit. Kimaluoy man ko. Kinahanglan mo pakita gyud kag kaluoy. Aron mas mutuos siya nga anak kagyud niya. Aw, bitaw. Pinanggap di kahit ko niya. Unya, wala siya kaliputan. Ato din siyang giilad. Pero, Tito, dili na ba kayo may magkauyo ni Layla? Kinahanglang magkauyon mo. Kay kamong duha ang padadon ko sa creative department. Unsa? Usa na sa kong tumong nga ikaw ang mubantay niya. Aron madamo siya sa imong pagtrabaho sa inyong department ni Bimbo. Ikaw ang mudiskubre sa talent ni Layla, Rickson. Ako ng misyon nimo. Tito. Sige. Tauga si Layla. Either unattended or out of coverage.
coverage area. Try your call. Makalagot. Ano man ni, uy? Di magin makontak si Rexon. Giunsa man niya ang cellphone. Si Bimbo ang akong tawagan. Dili ni mahimo. Murag mawanin ako ni Rexon inida. Hello? Bimbo, may balita ka ba ni Rexon? Agwan, nanawag ko sa ila. O gitubag ko ni Tita Teresita nga malayot si Rickson sa pagtambog sa opisina kay gipatawag pa siya ni Tito Luisito. Mao ba? Sa imong huna-huna, unsa kay tuyo ni Tito Luisito ka Rexon? Aw, klaro na lang. Eh, kasabaan siya. Tungod siyang pagpagkawaw ni Laila siyang party. Kalitsi ba ya, uy? Kano sabi na mamatay isuha, uy? Laila Timani, ay lagi pagda ni mong papel, okay? Ay, mao bitaw, sir. Pero, ang akong dughan, Sir Diggs pa. Di man ako kapugngan, uy. Makonsensya mangyog ko, uy. Ay, iyaw, ana. Aron dili ka makonsensya, una-unaan na lang ang kwarta nga makuha na tugikan ni Sir Luisito, okay? Ay, Sir Diggs, napaingon si Rickson. Oh, bagnog sa ilong. Kinahanglang imog yung patag mo si Venus, Laila. Sukli siya. Ay, di lang kuan ng baws, Sir Diggs, uy. Laila, patuon ka ni Tito Luisito. Ha? Nga naman? Sige, pangutan Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Rexon, kahit ba rin mong sinultihan do? Una-una, kung kinsa ng imong gikasulti. Ang bugtong anak man din ni Sir Luisito, no? Sige, ma'am. Dali na. Dili na to papaabuton og dugay si Sir Luisito. Okay. Sir Diggs, at tuno na naman si Papa Luisito, ha? Ito. Niya na si Laila. Hello, Pa. Kumustang pamati sa heart? Gwapo lagi ka karang buntaga, Pa. Gahapon gyud. Joke, ha? Mas gwapo ka gahapon. Kinagpuwa man ka. Mara mong ginahigugma. Tuod. Gipatawag ko kamong duha. Aron mahibaw mo sa gusto kong mahitabo ninyong duha. Ha? Uy, murag kulbaan masad ko ano yung gisulti pa, uy. Pero bisan unsa na, ako ginabuhaton. Isip akong anak. Kinahanglang mahibaw ka sa dagan sa kong negosyo, Laila. Ha? Uy, negosyo? Uy, ano ko patrabuhaan na negosyo pa, uy. Watang ko grado. Dili ni nagkinahanglan o grado, Laila. Ha? Talent ang gikinahanglan ini. Kay anha ka magsugod sa creative department. Kamo ang mumugna sa promosyon sa atong mga produkto. Ha? Kamao man ka kamo drawing. Kamao gamay. Baki, langgam, itig. Mamani, paborito na akong drawing. Gusto ko kagkamong duha si Rickson ang magpartner sa pagplano sa promosyon sa atong mga produkto. Labi na sa atong produkto sa pagpagwapa. Si Venus dito. Siya ang ngayon diha. Dili ko gustong maapil si Venus sa imong trabaho, Rickson. Si Laila ang imong bantayan. Ang imong tudluan ug imong kauban
adlong tanan sa pag-adto sa opisina. Ha? Uy, mo to ko opisina pa? Buadto ka, Layla. Mutrabaho ka na. Aron makat-on ka sa pagpadagan sa tong negosyo. Samtang makaya pa nako ang pagginhawa. Pa? Sige. Magkagawas na mo. O gusto kong positive nga resulta sa inyong partnership. Ako? Mo trabaho na? Agoy, kulbaa ini. Ayaw kahadlok, Layla. Naa si Rickson nga mutudlo nimo sa angay di mong buhaton. O gusto ko nga magdungan mog adto sa trabaho o magdungan mog pauli. Sige, panggawas na mo. Uy, lako na ko. Pagdali, ilis do. Maligo pa ko eh. Pagdali. O lagi. Makalakot. Sa ba ning matanga sa silot ang gipahamtang ni Tito na ko eh. Nahimo naman hinuod kong bodyguard o maestro ni Layla. Uy, ako cellphone. Ay, salamat. Nanawag na si Rickson. Hello? Bibo, nibaw baka kung unsa na akong ranggo karon ha? Ha? Nga naman. CEO na kasi kumpanya. Dili. Bodyguard ako sa libat nga Layla. O siya? Ikaw? Bodyguard ni Layla? Ug niya pa. Partner na to siya sa creative department sa promotion. Unsa? Ug driver pagit ko sa libat. Ay ko kataw ha. Nagisapot ko. Uy. Hina-hina lang ka ha. Mura maghikog kini mong pinadaganan sa auto. Kung gusto kang ako'y mahimong driver ni mo, ang tusa ang kakusog na kong mupadagan. Di mo ni akong pinadagan. Maba. Ha, di sa kumutuan na, uy. Isapot lang ka na ako, bangkusog kang may padagan. Oh, payo kinibaw ka. Ako makauyon nga himo kong driver ni mo. Maba. Usay paagi, ana. Aron mahuno na kasi mo pagka-driver na ako. Oh, unsa mo kuno? Ibang gani sa kenan. Uy! Uy, ini manibwila, lipat! Mabangga ta! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!